Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Karon di ay no mag-upload sa taog panugon. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kog upload sumpay ning drama ha. O sa dili pa, dere kay pasahon niya duha ka tawo nga nag-comment. Si Lane Heaven, salamat kayo. Hello sir, idol, thank you kayo sa pagpaminaw. Salamat kayo sa pagpaminaw, Lane Heaven og kang Rocky Vlog. Nay Underground, salamat kayo sa pagpaminaw, Rocky Vlog no. O shout out guys sa akong kuya Jerpins sayang pagkanunayong pagpaminaw sa gi-upload ako nga drama amping diha koy sa imong pagdrive. Salamat kayo sa pagpaminaw koy sa maong drama. O advance Merry Christmas kaniyong tanan and Happy New Year. Salamat kayo mga ka-DJ, mga ka-listeners no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Makagusto mo sa akong lawas. Ako karon ang inyong prinsesa. Siya si Wilma, ang mananayaw. Dili may mong madakpan ko nila. Napugos lang ko. Huwag ko'y tuyo nga patyon siya. Siya si Joel, ang kriminal. Hello guys! Welcome to my vlog guys! Niana sa bang inyong ate Ella in action! Siya si Ella, ang vlogger. Nganong siya pa man ang akong kimahal. Nga dili man di ay tinud-an na ang iyang gugma na ako. Sakit kaayo ang iyang gibuhat. Sakit! Siya si Eric, ang pakyas sa gugma. Silang tanan, gitawag alang sa usa ka panugon, gikan sa usa ka estranyo. Samong upat ang makapanunod sa akong tanang katigayunan. Kung makita ninyo ang karaang singsing dinhi sa akong mansyon. Panugon! Ang mga panugon ang labing importanteng kabilin sa usa ka tawo nga haduol na sa kamatayon. Apan, adunay mga panugon nga mahimong prisuhan sa tawo nga makadawat ni ini. Panugon! Tagsulat, Generica Vidal. Sa direksyon ni Alex Lara og Priscilla Raganas. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Cabiana. Mga tunob ug kasikas, Aldwin Nacorda. Laing mapasigar buhong idalit kaninyo sa RMN Drama. Panugon! Ug karon mga higala, niya ang sumpay ni atong sugilanon. Panugon! Lah, kinsa man ron? Ako na yung mabili. Hain si Lorito, Lili. Hain na nga ako nga po. Wa din ni si Lorito. Kinsa ang gipangita, madam? Ang ako nga po, si Lorito. Wa mauli sa amo ang ako nga po. Dili siya makauli sa inyo kay tuwa siya sa ospital. Nagsugpa. Unsa? Nasakit ang ako nga po. Hawa! Palayo din eh. Palayo kung di ka gusto ipadakop ta ka. Haing ospitalan ninyo ibutang ang ako nga po. Sa ospital, sa mga dunay TB. Lakaw, apasan siya dito. Salbahis mo. Salbahis mo, Ayaw tanan. kong skandalo din. Palayo! Dire! Palayo! Palayo! Magmahay na mo sa inyong kibuhat sa akong ako. Magmahay mo. Hilom! Dili na maglangan. Magtinabangay ta papangita ni Wilma. Musuggest ko. Adto ta mangita ni Wilmas kakawian. Ela. Lakaw, Eric.
O ba ang mga pulis sa kakahuyan? Ela, asa man ka? Layas! Dayas! Madam? Madam, ayaw nagitukmot ang tigawang. Luoy kayo na. Magmahay mo sa inyong kadautan. Magmahay mo. Layas! Madam, gusto na. Nagdugo na yung tuhod, oh. May adlaw ramong tanan. Basulan ninyo ang inyong mga dautang binuhatan. Ayaw na pagkasasun! Madam, gusto na. Gusto na. Demonyo ang imong agaon. Mga demonyo mong tanan. Madam, kaysa man to siya. Ayaw na pong tana. Pero nga nung ikaw man yung kipagitaan siyang apo. Ang hardenero. Inagtakang ayaw pang tana. Puso man, gusto kang makitaan si Wilma o dili? Ha? Kung gusto kang makitaan siya, mutabang tas mga pulis. O kalimti ang tiguang. Papasa siya sa imong huna-huna. Papasas imong huna-huna ang iyang gipanulti. Kung gusto kang magmalinaw. Kaluwi sa tiguang, uy. Napangos yung taon siya. Hain naman ka to siya paingon. Nawa naman sa daan sa ubos. Wilma! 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 Eric! Wilma! Oh. Ayaw kay may apas ka na mo din sa kakuyan. Oh. Yung saan nang naong mo? Isa mo itong tiguan nga gigoyo di madam paggawa sa gate, ha? Eric, paminaw ko. Apuhan si Sardenero nga sa Loreto. Og nangita siya ini. Naluoy kay ko niya. Kay grabe kayos, madam, nga nakatukmod niya. Kung nakakita pa lang lagi ka, kusgan kayos, madam Lily. Nagdugo ko ng tuhod sa tiguang. Nagilak in taon ni nga, may padagan palayo. Mo ba? Og nahibong kusing gipangyaw-yaw, Eric. Ano de? Unsa may giyaw sa tiguang? Mingon siya ay, demonyo ang inyong agaon. Demonyo mong tanan. Klaro gid kayo na ako nabati ang iyong singgit. Nga demonyo ang agaon ni madam. Og way laing agaon si madam si amahan ra, diba? Mo pa. Og mangandam na lang kong daan ini sa silot ni amahan. Ngano silutan man kaniya? Tungod kay ako man ay mitambag sa mga polis. Nga anhis ka kahuyan mangita ni Wilma. Ngano dre kung anita mangita ni Wilma sa kakahuyan? Tungod kay gidili ni amahan nga motunog ta ining maong kakahuyan, diba? Oh. Pero bahala nagkasabaan. Basta makitaan lang si Wilma. Ni aragid siya ining dapita. Dali, ato tas pikas bahin sa kakahuyan mangita ni Wilma. Kay naaman sa pikas ang grupo nila ni Joel og sa mga pulis. Eric, dali na. Wilma! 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 Wilma, hain mo ka! Saan naman yung lugar, oy? Siot naman kayo ng kakahuyan sa unahan. Sir? Ato das, padung sa ubos. O, sige, sir. Wilma! Hain mo ka, oy, Wilma! Wilma! Oh. Ngano may unong man ka? Eric, tanawa. Nainagsanga nga daan, oh. Oh. Tuod. Nagsanga tuod na. Asa na musubi, anak? Sawa o sa tuwa? Ako sa left, ikaw sa right. Oh. Buot mo pasabot na magbuwag ta. Oh, anong dali na ito makitaan si Wilma. Magbuwag-buwag ta. Subayan ng dana, paingon sa to. Ayaw na, Ella.
Nga naman. Eric, magdali ta kay Udto na. Dili tingali maayo nga magbuwag ta. Mas lapad tag-agi ko ato ng buhaton. Kung magbuwag ta, Eric. Sige na. Human sa tunga sa oras na itong lakaw, mubalik na sa agi. Eric, adlaw rong dako. Dili lagi ta mabuwag sa dahan nga atong subayon. Sige. Pero mauna na itong sabot, ha? Human sa tunga sa oras nga lakaw, mubalik ta din, eh. Anita mag-abot. O, lagi. Sige na, lakaw na. Sugda na nato. Kinahanglan nga makita na ginamo karon si Wilma. Dili na gini mahimo. Pero, asa man ka isang kuning dan nga akong gisupay, no? Wilma! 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 Wilma, tingog! Hain man ka! Wilma! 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 Tubag taon kung nakabati ka sa muntingog, Wilma! Wilma! Wilma, hain ka! Unsa man nga sa unahan? Muro man nagtaas nga pa rin. Taas ka paril gud. Niasan ko sa taas ka paril ang daan na akong gisubay. Oh. Bago ko maning gibutang ng paril. Siminto pa gud. Dili na ako makita ang pikas bahin. Daan din ang agaanan din eh. Unya giputol sa paril. Muna tingali niyang utlanan sa yuta ni Aman. Katag-as sa mga kahoy. Oh. Ay, lapas sa 30 minutos. Bubalik ako sa agi. Wilma! Wilma, hain man ka! Wilma! May mga bungtod-bungtod naman din eh. Wilma! Asa man ka isang kuning dan nga akong gisupay. Wilma! Ako ning i-vlog ni. Mayo kay Waitaw. Hello guys. Ni ako karon. Nagsubay ining dan nga. Ako kay ba ako nasa ni Sangko. Guys, nangita ako ni Wilma. Kaming tanan di ay nangita ni Wilma. Kay tulo na magod kaadlaw nga missing na siya. So, musinggit una ko guys ha. Wilma! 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 Tao? Wilma! Tabang! Wilma! Ella! Tabang! Tabang! Ella! Wilma! Ella! Di anak ko sa ngit-ngit! Tabang! Ayoko biyahe! Ella! Ella! Huwag magitin si Wilma. Mubalik na lang tingali ko sa agi.
30 minutos na rabakapin. Basin, nabalik na si Eric sa nagsangang daan. Wilma! Wilma, hain ka! Wilma, tumag ako! Wilma! Ella! Ella! Tabang! Ella, tabang! Ella! Ella! Dili ikaw si Ella! Ayaw! Ayaw! Gusto na! Gusto na! Ayaw! Ayaw! Wilma! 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 Huwag yun din si Wilma. Oh. Uy. Unsa man ang naasluyo ng dakong bato? Mura man nag-atop. Sin nga atop. Unsa man ka na? Bahay nga gamay? Oh. Ano? Gamay nga bahay, Kyod. Murag istambayanan. Pero, kinong naaman na din eh. Wala siya waiting shed. Nganong doon na may waiting shed, dinis kakawian. Ngawa may karsada din eh. Doon na lang ko sa simangan. Di magbuwag si Ella. Opo mo, di mabalik si Ella din eh. Ay, ako lang siya sugatan. Subayan ako ang daan na iyang isubay ganina. Apaso na lang ako siya. Ay, hapon na ba? Gutom na sana. Ay, kinahanglan magkabalik namin sa mansyon. Oh, kabayan naman ang nasa ubos. Kung mula ko si Wilma diha, may balik na ta siya. Bart, kamu na lilaw sa kabayan ha? Dito sa ubos. Pangutana mo dito kung wabay babae nga nasaag dito. Unsay itsura ng Wilma? Kwan, puti kay na siya. Unya, nagpablan sa iyang buhok. Sige. Pangitaan ninyo ang babae nga blan og buhok nya puti gayo. Guwapa na siya. Guwapa sab. Lago na. At doon natin sa mansyon magabot. Yun na. Unya, mamalik na ta sa mansyon ini, sir? Oo. Dali na. Makalibog yun kayo. Nga ka, na may gibuhat din nga waiting shed. Nga dili man ni Daplins karsada. Dili lang gid ko malako sa unahan. Mubalik na ko sa kong agi. Oh, ang saman to. Manaman doon ay naglihok ng dakong bato. Wilma? Wilma, ikaw na? Wilma? Ikaw na naasluyo ng dakong bato, Wilma? May tao din eh. Kikulbaan man hinuon ko. Basi ni atong iro nga manggukod din eh. Mabalik na lang ko sa agi. Ang iro gitingal ito nga manggukod.
naabot tingali din eh. Layo-layo na rabaning dapitas mansyon. Aray! Sa magigagtiila ka. Dili magiging ka masapid. Aray! Ouch! Hanggang kuko sa tiil. Murag na ukang. Saan na? Ang kahoy. May uyog sa kahoy. Hoy! Kinsa man ka? Ayoko gadlo ka, ha? Ella! Ella! Eric! Eric, di ako sunahan! Ella! Ella! Eric! Ay, sakit ako tiil. Ang kuko na isa kong tiil. Ella! Unsa may nitabot mo din, ha? Anong nagkamamang kasyuta? Napandol ko og dinali. May milihok magod nga kahoy ng dapita. Ha? Wa man lagi na maglihok. Milihok na ganina. Tungo na tinggal ito sa hangin. Dali na. Mamaulit na ta. Uhawa, oy, madam. Naibog ng tubig niya. Pagkuha. Ayaw paipis. Ingon bitaw ko, nung tanaragay ko. Kaya naman sila si Eric. Sila. Ganong ikaw ramay nabalik. Miapas din sila na mo og pangita ni Wilma. May apas sila. Aw, mobalik na to eh. Aw, to de, madam. Nagpaabot nimo ang leader sa mga pulis. Tuwa sa sala, madam. Huwag yun din yung makiti si Wilma. Wag yun. Nagtuo ko nga milayas tong bayhana. Basin hadlok to sa miatake niya. Pero may gamay na lang paglaom. Unsang klasiha sa paglaom? Siya ang akong agawon. Si Don Faustino. Maing hapon diya, Don Faustino. Dili maayo ang kahaponon. Kay wa makit isiwil. May gamay na lang paglaom, sir. May mga tao nga gipaadto na usa ka kakahuyan sa ubos. Akong gipasusi kung may babae bang blandi o buhok nga nasag dito. Kung makit aninyo siya, may ganti mong madawat kikan ako. Sir. Importante nako ang usan nako kasumusunod. Sumusunod? Akong sumusunod. Busa, may ganti kong ihatag sa Relax. Lili, iatod ko sa taas. May ipabuhat ko nimo. O, Don Faustino. Joel. Ay, amahan. Liyan ako. Naibaw kong naakadiya. Ikaw na'y abi-abi sa itong mga bisitang pulis. Sir. Aritas kusina. Mga unta. Saman mo sangko ang daan nga imong gisubay, Eric. Sa usa ka taas ka, Pader. Unsa? Padel? Oh. Taas ka, Pader. Dito maputol ang daan nga akong gisubay. Mao ba? Ikaw, unsa man sa ang daan nga imong gisubay? Taas ang maong daan. Pero, may nahibudngan ko. Unsa man ang imong hibugnan? May gihimong waiting shed sa maong kakawian. Ngawa mo ang tay karsada dito. Waiting shed ko. Dili payag o bay nga puyanan? Dili, waiting shed gyud. Naiato. Naitaas nga lingkuranan, pero way dan. Para unsa magkahadis imong tanaw? Waiting shed.
huwatanan o pasahero. Oh, basin doon ni kasada sa unang panahon sa maong dapit. Way karsada, Eric. Kabatoan ang maong dapit. Unsa? Oh, Eric, may gitawag si amahan. May bagting ang bell. Wala ito mahihap ang bagting. Ayaw, ana. Oh. Katuloy may bagting, Eric. Ikaw ang gitawag ni amahan. Ako? Oh, ikaw na ka nang gitawag ni amahan. Unsa kay yung tuyo na ako, no? Imo na mahibawaan kon. Musa ka na kang atas siyang kwarto. Sige. Musa ka na ko. Dini lang ka. Sige. Mulahos na ako sa kong kwarto. Mag-ilis ko. Sod, Eric. Aman, ako bang gitawag ni mo? Oo. Tulog ka bagting ka, dili ba? Oo. Naniguro lang ko, Aman. Paduol dire. Ayaw pagbarog diya. Oo, Aman. Lingkod diya sa kong atubangan. Aman, may tuyo ka na ako. Dili ko ikaw tawgon kung ako'y tuyo nimo. Sorry, Aman. Kumusta ang pagpangita ni mo kang Wilma? Wala ko siya makiti, Aman. Diin man ka mangita niya. Dito sa kakahuyan, nagbugbuwag mi ni Ila sa papangita nila. Pero, ang akong daan nagisubay, misangkos pa din. Diin mangita si Ila. Sa kakahuyan gyapon. Og dito siya misangkos dapit nga dunay waiting shed bisan way karsada. Ayaw nagpatumba og balik dito si Ila. Ngano man, Aman? Daghang malang mananap sa maong dapit. Pusa, ayaw na mo pagbalik dito sa kakahuyan. Hain di ka sa Wilma. Pumutara. Mahimo ba, Joel? Ayaw pagbugal-bugal. Ha? Di mo guni bugal-bugal ako agot. Tinuod man sad nga humot ka tungod sa sabon nga imong gigamit. Tood, kumusta man yung pagpangita ni Wilma? Ay, milayas ang tingali toy. Kaya may nakakita niya sa kabayan sa ubos. May nahitabo gid ni Wilma. Nakasiguro ko, anak. Ug unsa may kasiguroan nimo nga may nahitabo gini Wilma, ha? Ako lang nang gibati. Oh, kundi na siya mo balik, kita na lang magpares, ha? Mag-solo na lang ako pangita sa singsing. Hoy! Ila! Amiga na lang ta! Hoy! Ay, sotoy ay. Paita ni bayhana da. Di man ko tarungon og tubag. Unsa may hilig ni mong buhaton, Eric? Kuan. Gusto unta kog makatiwas kong eskwela. Pero wa ka magkapadayon. Pobre man mi. Mga bisan unsa na li akong sudlang trabaho sa mga. Gawas sa panginabuhi. Unsay imong gustong kalingawan. Kung wa kay trabaho. Gusto kong magkumpos og kanta. Gusto kong mahimong gitarista sa banda pero mihunong nako. Ganong mihunong ka man. Napasakitan ka sa babae nga imong gimahal. Ha? Gusto ba ko?
Di na lang ta mag-iskot sa akong problema, amahan. Pero dili mahimong muhunong ka sa pagpangandoy. Ayaw hununga ang gusto mong buhaton tungod lang sa babae. Imong obligasyon ang imong kaugmahon. Ug dili sa laing tao, Eric. Ug ayaw pagsugot nga dauton sa usa ka babae ang imong gugma sa pagtagik ug awit. Ipadayon ang imong gugma. May regalo ko nimo. Ha? Nakakita ka nang nagsandig sa bungbong. Mao ka na. Mao na ang imong regalo para nako. Mao ka na. Ang akong regalo nimo. Gitar. Para ako na. Oo. Aron mabuhat nimo ang imong gustong buhat. Imo ba lang nang tutukan? Salamat. Ka na. Salamat. Makagawas ka na. Salamat, amahan. Unsa marong tingog sa gitara? Diin man ron gikan. Oh. Eric? Ikaw nang nagkaskas ng gitar? Era? Regalo ni amahan ako. Ha? Oy, kaninot ko da ng maong gitar. Murag malon man na. Nahibuong gani ko. Kung anong nahibaw man si amahan nga hilig ko gitar. Gipangutana ka niya kung ano sa imong gusto, no? Oh, ug ako sing sultihan nga ganahan ko magkumpos og kanta. Ug iya din kong gitagan og regalo. Parehas na tang dunay mga regalo. Ako, ang regalo ni amahan ako mo ang akong cellphone kay mahilig bang kuno ko nga mag-vlog. Mo ba? Kung saan naman mong duha? Dili na ba mo mangita ni Wilma? Mangita mi niya, madam. Mangita mi niya, madam. Pero, dili na may mo adto sa kakahuyan. Kaya dili gusto si amahan nga mutaak mi dito. Way laing dapit ka posibleng taguan ni Wilma gawas sa kakahuyan. Dito naman ni madam, pero... madam, mahimo mangutana? Unsa man na Nahibaw ba ka nga may waiting siya ditong dapitas kakahuyan? Wa ko makasuot na dapitas kakahuyan kay mahadlo ko musuot o kakahuyan. Mao ba? Lupi di ka ni ila, madam. Dali na, Eric. Mangita na tagpadayon sa Singsing o ni Wilma. Tabi unan ni mo, madam. Ito o kasing gisulti. Medyo. Ako wa. Dili ko mutuong nga wa siya makasuot sa mong kakahuyan. Nga naman. Nakabantay ko sa sidsid siyang sinina. Nga naman. May amorsiko nga namilit sa sidsid siyang sinina. Og sa may kakahuyan lang ang daghang amorsiko. Tuod. Lahi sa biglinihukan sa madamda. Ay, ato na siya masagdan ay. Tay pa, hay naman mga pulis. Ako sila nalantawan nga na mauli na. Musurrender sila sa pagpangita ni Wilma. Mamalik raog mo ang mga pulis. Aron pagpadayon sa pangita ni Wilma. Pakaon na mong tulog. Salamat, madam. Salamat kayo. Madam, kami na ibahala din Ako na magsukad ko na magkuwang mi sa hinukad. Kuhaan ko ni mo sa trabaho. Siya katawanan, Joel. Sorry, madam. Nagkatawa lang ko nga nagunahon na ba sa tahong sip-sip. Dili ko sip-sip, Joel. Dili ko gusto nga mahago o maayo si madam. Nga naman gid ka, Joel? Anong init maka ni Eric? Gusto na mo.
Anong pagpunag away, ha? Dili ko mangitag away, madam. Ayaw na mo pagdaghan o sulti. Pangao na mo. Aron mahipos ka ng inyong kinanan. Sige. Soda mo sa kwarto, Ella. Eric, salamat nga wa nimo tagda ang pagpasingit ni Joel nimo. Dili na ako isugal ang akong piso sa 25 centavos. Kana. Maayo kay mao na ang nasod sa imong huna-huna. Sige na. Sud na. Sige. Good night. Good night. Hayag naman di ay. Kalain mas pamati sa akong lawas ay. Mo naman ko kahilatan nun. Oh. Noon sa manang manikin. Naa naman na diya sa bintana. Kinsa man kang nagbalhin na anak. Oh. Kinsa may gitawag ni Amahan? Oh. Kaming tanan ka ha, ang gitawag ni Amahan. Pero manuman ron, muna man huwag gitawag. Ella? Ella? Ano ron? Si Amahan ron, muna doon yung gitawag. Sobra mga kadagkan niya bagting. Dili lang maihap. Dali, ato na lang susihon. Hoy, ano sa ron? Kinsa may gitawag ni Amahan? Huwag siya gitawag. Ato na lang susihon siyang kwarto. Don Faustino, unsay na itabo? Amahan? Amahan? Amahan, unsay na itabo? Ay, kinsa may imong gitawag, ha? Amahan? Amahan, nagunsa makadilis bitana. Tanawan ninyo sa umas. Sa may duol sa gate. Ha? Oh. Uy, tao man nga nahiga. Og, dili na lalaki. Babae ka na. Dili. Murag si Wilma ka na. Si Wilma? Susihan ninyo kung si Wilma bagyod ka na. Wilma? Wilma? Oh, Wala siya maglihok. Dali, ato siya ang sahon. ako ni mo alasan niya. Kinahanglan ba siya sa ospital? Dadaanin niyo siya sa kwarto. Limpyo na siya. Oh, Wilma, di man ka. Ganun nagkalapok man ka. Oh, Daduna na nato siya sa ospital. Makabaw ka bang mabuto, Eric? Oo, madam. Sige na kaw. Pagkuhag doktor sa ospital, pangita si Dr. Fred Moran. Mao ang doktor ni Don Faustino. Oo, madam. Hay mang motor. Tuas grahian, luyo sa greenhouse. Sige, kamo ni bala ni Wilma. Ug ikaw, Joel. Unsa pa magipaabot mo diha? Dadaan na siyang kwarto si Wilma. Ug ikaw na Ella ang mulimpyo niya. Oo, madam. Joel, dali na. Ipahilo na siya diri siyang kama. may naunsang taon ka. Uy, Diri. Ibutang siya diri. Og, gawas na lang. Ako ni bahala ang bulimpyo ni Wilma. Wilma? Saan ka? Gitog na mo siya. Sige na. Ako na lang sa kusina, Joel. Pagkuha nito gatas para ni Wilma. Oo. Wilma, okay na ka. Luwas na ka. Niya na kasi mo kwarto. Ayaw paglihok ka, ilisanti ka. Madam na ng doktor. Dok, sakal lang sa taas ko.
unsa man ka si Wilma. Mayon ta ko na. Maluwal na si Wilma. Nadugay lagi ang doktor at Timay Wilma. Mura magnagot man na si Wilma. Mura guwa siya sa iyang kaugalingon. Ang pangutan na karon, kundi ina siya gikan. Nganong dito man siya sa gate. Unya, nganong nagkalapok man siya. Tingalig nakauyab na siya. Unya, gikulatan na sa siyang uyab. Oh. At anong mahibawaan ron? Kung mahuman na ang doktor sa paghiling niya. Mas maya tingali na, dadun na sa ospital, eh. Oh. Nanaog na ang doktor, ug si madam. Oh, Dok, unsa man nahitabo sa among kauban, ha? Naunsa si Wilma? Unsa man na siya? Biktima na siya sa rape? Mura may ginag-rape si Wilma, eh? Kinahanglan mada siya sa ospital aron mahibaw ta kung unsa gyud nahitabo niya. Sa pagkakaroon, okay na siya. Dok, mo naman siya wa makailana mo. Muliraw raman iyang mga mata nga mitanaw na ako sa panag-iris ko niya. Sa akong obserbasyon niya karon, mura siya og nagsuffer sa alcohol intoxication. Unsa? Unsibot mong ipasabot, Dok? Mura siya hubog kaayo, pero kinalaman ni Guro ta. Mao nga nagtawag na kog ambulansya. Niya na turong taod-taod, kinahanglan nga na ay muuban lang niya sa ospital. Ako ang motiman niya, Dok. Eric, unsa man? Wa gyud kay kalibutan ko na unsa ni si Wilma? Unsa man ka, Joel? Gusto siya mangita gubot? Gusto na wala. Ayaw na ko na po pag-away itong ni Wilma. Huno mo na kung di mo gustong papaulion ni Don Faustino sa inyo. Oh. Dili na gustong samok si Don Faustino. Gusto ayaw mo paglalis. Pagbuwag-buwag mo. Muwapas ko nila sa ospital. Ikaw, Joel. Di ka na mutabang sa pakatima ni Wilma? Duha na to sila. Samok na kay kung mag-apil-apil pa ko. Di tawag ko ni Don Faustino. Ikaw na bahala din sa silong. Unsa magkikaya na tabo ni Wilma, no? Pero, okay man sabi kung mawa siya din eh. Kay tulon na lang nga magbahin. Wa man gina makamata si Wilmawi. Ella, Oh, kumusta na si Wilma? Eric, wa pa gid siya makamata. Gidaot siya sa tanaw. Gusto ka? Mura sigway ka o pila ka adlaw. Nangigdal ang iyang bukog sa dugan. Di imadyugan siya, no? Kalit pa siyang nawa. Kanya karon. Kalit siyang namitong. Bayo kay na abuduha. Kamoy bantay niya kay makisulti ko sa doktor. Oo, madam. Kung mamata siya, pahibaw ang nurse station. Yes, madam. Lakaw. Kaon ito sa gawa sa ospital ila. Ako lang unay bantay ni Wilma. Busog pa ko. Nagdaka sa mong phone? Wa din si Joel. May mangigi. Kuhaan lang ako picture si Wilma. Ella, sa mo ko na. Naunsa dyan ka si Wilma? Gabi na. Wa pa'y usan nila nga nabalik. Di sa mahimo nga musaka ko sa kwarto ni man. Kaya tingalig eh. Mabunalan ko sa iyang sungkot. May pag-ipadayon na ako ang pagpintal sa naong ni Ila. Siya rabi lagi ako sa makiksuon ako kung ako nang ihatag niya ang iyang pinintal nga naong. DJ Lax Remix.
Migawas na ang resulta sa tanang laboratory test, Wilma. O niya, madam, sa may resulta. Grape ba siya? Kinsay na hibaw ninyo nga adik si Wilma? Adik? Wa, may kibaw ko na. Adik-adik ba rin na si Wilma, madam? Ganong di, madam. Unsa may resulta sa lab test? Lain-laing matang sa drogas ang naa sa lawas ni Wilma. Na-overdose siya. Unsa? Drug addict si Wilma? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning sugilanon. Panugon! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunubog kasikas, Alduin Nacorda. Dalit sa RMN Drama.